In the name of Jesus our Lord, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Prayer for priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which ever increase in the course of their priestly life, and their loneliness comfort them, and their sorrows and persecutions strengthen them, and their frustrations point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry in the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and special help them to live and to defend ideas of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please take your seat for a moment.
si Juan. Mika man alang alang singko. Singko si Mika. Mika. Tapos si Mika dito. Mika na agapon. Oh, mulakaw. Please all stand. Ang Anghelos, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Nginam kong siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naakanimo. Bulahan ka sa mababaing at tanan,
Ubulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampom kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Ania ang lipon sa Ginoo. Matuman ini kanako sumala sa imong pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong na imong tao, umipuyo siya, uban ka nato. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Arumahimo kaming takus sa mga saad ni Hesus Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nang amuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong mga anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus. Madalaon ta ngadto sa may mayaong pagkabanaw. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Imaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Imaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang kanan. Imaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa langit di
Langit, dito unsa dagat.
Sa ngalan samahan og sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsoon, maghinulusul kita sa atong mga sala. Aron mahimo kitang andam sa paghalad, ining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios ang makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako na guuyamot sa hunahuna, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa nga muyo ako kung Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan o kita sa Dios upasiloon sa atong mga sala, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadawit sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, dinhi sa yuta, Ginoong Dios nang itong hari. Sa mahal, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kani. Nagapasalamat kami kani mo, nagagay kami kani mo, sa imong himaya. Jesucristo, tungtungan ang sa mahal. Ginoong Diyos, kordero sa Diyos na nagawanda sa sala sa kaligota. Kahaloy ni kami, ikaw ang kaligot sa sa amahan, gawad ang atalong ay ikaw lamang ang santos, ikaw Jesucristo, Juan sa Espiritu Santo, ihahasahimaya sa Diyos gampo kita. O Ginoo, nangalipay kami nga ang tinahod nga pangaliya sa may mayaong Birhen Maria makatabang unta kanamo ug liniyukan sa iyang panalipod magasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel. Ug miyukbo siya sa yuta, ug gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod.
ug mingon siya sa iyang sulugoon, "Lakaw karon, tan-awa ngadto sa dagat." Milakaw siya ug mitan-aw ug mingon, "Wala ako'y nakita." Ug siya mingon, "Balik ngadto sa pito ka kahigayon." Ug sa ikapito ka higayon mingon siya, "May gamay nga dag-ong nga ingon kadako sa kamot sa tao nga misaka gikan sa dagat." Ug si Elias mingon, "Lakaw ug adtoa si Akab." Ug ipaandam ang iyang karwahi ug palugsunga siya, kay tingalig hiabutan siya sa ulan. Ug wala madugay na itom ang kalangitan sa mga dag-om ug hangin ug may kusog nga ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sunod kami sa imong mga buha. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan
ug nagpuyo siya ilalom sa balaod aron pagluwas ni adtong milalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtuaw, "Amahan ko, busa dili na kamo ulipon kundili anak na." Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sing Alleluia, sing Alleluia, sing og pagtahod sa Jesus sa mahal nga Birhen nga reyna gayod sa langit. Now, ang atong nahibaw-an o atong pagpasabot niini mao kini, si Maria nakasabot kay siya sa dalan nga pagkasubayon sa tanan ng mga tagalangit. Unsa man ang dalan kasundon sa tanan nga may adto sa langit, mao ang dalan nga dili pasidunggan dinhi sa ubos. Kay atua sa taas ang pasidungog. Pero kung pasidunggan kita dinhi sa ubos, dawaton kini nato sa tumbang pagpaubos. Manang si Maria sa dihang gidayeg siya ni Santa Isabel,
Bingon si Santa Isabel, bulahan ka sa tanang babay. Bulahan ka. Kay mituo nga matuman gayud ang gisulti sa Dios pinaagi sa anghel nga kanimo kay nagbabdos ka karon. Si Maria ang iyang tubag, ang akong kasing-kasing nagdaig sa akong Dios. Ang akong kalag nalipay tungod kay gihinumduman ang ubos nga sulugoon. Mao kini siya ang mga taong binunyagan sa ngalan ni Jesus musubay sa dalan na ordinaryo kaayo dinhi sa kalibutan. Dili mangita sa pasidungog o mga title. Kay kanang mga title nga akong pangitaon din sa kalibutan, biyaan o ilugan pa. Huwag mo nang mag-away. Pero kung mag-ilog sa pagpaubos, maukini ang pagabuhaton sa mga anak sa Dios. Huwag nakasabot kaayo si Maria niini. Munang sadihang siya dito sa tiilan siyang anak, siyempre mag-uul gayud siya. Pag-ayo, umutyabaw, kutob sa mahimo, nga murag mag... Marabag, huwag kabutangan nga tiyabaw o usapa. Pero hilom ra kay siya, umiingon siya, natuma na gyud. Ug matapos ang dalan nga gisubay sa anak sa Dios nga nagpakatao, ug mausay sundon sa mga binunyagan nga matubang sa kamatayon, sa tubang kahilom ug tumang pagtuo, paglaom ug pagigugma sa Dios. Tungod kay nagasalig kita, idili kita biyaan sa Dios. Og iuli niya ang tanang kalipay nga nawala nga atong gipangandoy ni sa yuta, iuli niya sa kaitasan. So tuwa ang dako kaayong pasidungog, tuwa ang dakong kumbira. Atong gibutangan si Maria og nindot kay mga buwak, nindot kay mga pahuhumot, pero ihatag usab kini nato ngadto sa mga tao, labi na ang mga ubos natong maigsoon. Si Maria dito sa tiilan nga himatyo na si Jesus o si San Juan. Pasabot ka na nga si Maria o si San Juan miunong gayon hangtod sa kamatayon. O ang hangyo usab sa mahal nga birhen o sa simbahan nga muunong kita hangtod sa kamatayon niya itong atong mga igsuon kay kitang tanan paduong man. Nagsubay sa dalan paduong sa amahin. Kay kita mga anak sa Dios, mao ka nang magtinabangay kita. Walay pagpaabot ka pasalamat og ingon donated kini ni kuan, pasalamatan kita ni kuan. O kung dunay mohatag pasalamat ka nato atong dawaton sa tumang pagpaubos, perti ka na nato pangitaon. Ang pagdaig sa Dios way atong pangitaon. Kung naghatag ta ni Maria niining pasidungog, nindot kay mga bulak, ihatag usab kini nato ngadto sa atong labing ubos ng igsoon nga nanginahanglan sa atong pag-ila nga ato siyang isipon nga anak usab sa Dios. Kung lami kayo ang pagkaon karon, asa dapit nga limang pagkaon tungod kay na ay mga kaila pinisdunggan, kining maong mga pagkaon o pasidungog, dili po nato idaw ngadto sa mga ubos natong o mga tigulang o mga nanginahanglan ng mga masakiton. Sa ngalan sa iyong pagkaanak sa Dios, kung ako labaw ug taas kaayog posisyon, dili usab ako magdumili sa pagkanaog sa akong posisyon aron akong ubanan ang akong kauban nga anak sa Dios sa iyang kahimtang sa pag-antos. Unang si Marian, nakakat-on kini gikan sa Dios nga mao si Jesus nga sa iyang pagkamatay wala pa si dungge ipakaulawan pagani Inoon. Gihubuan og ipanghimaraot nga magantos pagkagmaayo tungod sa imong gibuhat. Nakakat-on si Maria nga maugad kini ang dalan nga pagasundon sa tanan nga gustong musaka sa kitasan. Pero dili ta ingon nga magpakamatay ko nya pagkawaway ko, inigamatay nako pagkaawaway ko. Dili ta mangita yana kung duna magani
mga lisod sa atong kinabuhi. Lisod kayo sa atong kinabuhi. Sama ni Maria, atong atubangon, akong atubangon, diha sa pagtuo o pagsabot na maukini ang dalan paduhong sa langit. Maukini ang paduhong sa langit. So hinautunta sa simbahan sa Cebu o sa pagdibuto nato sa mahal ng Birhen o kitang mga nagdibuto o mga higala sa mga madre sa Carmelite, sunod kita nga Maria, dili na mangitatag pa si dungog o pasalamat gikan sa mga tao, pero kung tagaan ta, day ko ng Diyos. Pero ang labaw na itong ipaabot, nga kita, sama ni Maria, magkapahimuot sa Diyos sa itong mga buhat tungod kay kitang tanan, mga anak sa Diyos. Mga anak sa Diyos. Iya kitang kipadadaan sa Espiritu sa iyang anak nga may subay sa dalan, bisan sa dalan, sa pagka kanaganing tao nga murag awa mang kay ngalan, inaniun lang ka na mo, di lang lingkod lang diri, akapari mang ka, lingkod gyud, di mang kapari, adto ka sa likod. Kung makasugat tag ina nang maong kinabuhi sa mani Maria, no? Ato sa hinumduman, agaka kami, mahal nga Birhen Maria, aron makasunod kami sa imong mga buhat. Agaka kami, o Birhen Maria, aron makasunod kami sa imong mga buhat. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Diyos nga mahan, magkagahong sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo yung anak kabugtong ang ino nato, ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Punso Pilato, gilansang sa krus na matay gulubong, pikunsat sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, bisak ka sa langit, nagalingkod sa tuwa sa Diyos nga mahan, gamhanan sa tanan, gikan din tumubalik sa arpagukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Dadun na ito nga ito sa atong mahigugmaong amahin, ang mga panginahanglan sa mga anak sa Diyos, ang simbahan, o ang panginahanglan na ito din sa kalibutan, masaligon kita nga inabangan sa mga pangama sa mahal na Birhen Maria, dunggon ang atong mga pag-ampo, busa maingon kita, pinaagyo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Pinaagyo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria midawat sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita ang amo maong pulong mugamot sa kasing-kasing sa mga Kristiyanos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria namati sa pulong sa Dios, mag-ampo kita nga ang mga namunuan sa gobyerno ug sila nga anaa sa kagubot sa gubat, mamati sa Dios nung pulong sa kalinaw o kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria na malandong sa pulong sa Dios sulod sa iyang kasing-kasing, mag-ampo kita nga ang mga batig sa teolohiya ug ang mga magwawali magsangyaw sa mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria nagkinabuhi sa pulong sa Dios, mag-ampo kita nga atong puy-an ug bansayon ang makaluwas nga pulong nga atong nabati. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria nagbarog sa tiilan sa krus, diin namatay ang anak nga si Jesus. Mag-ampo kita nga pinaagi sa iyang mga pagpangama, makasulod sa langit nung bangkete ang tanang nangamatay.
Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Amahan nga nasa langit, papasalamaton kami tungod sa imong mahigugmaong laraw, alang kanamo. Ang inahan ni Jesus, pinaagi sa Espiritu Santo, magpadayag unta sa iyang anak nga ri kanamo, ug nga si Jesus, maghatod kanamo sa pag-ila sa inanong pag-amuma ni Maria, alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Suon pagampu kamo aron kini atong halag sakripisyo dawaton nata sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton nata sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa piyesta sa inahan sa imong anak naghalad kanimo Ginoo nining mga gasa sa pagdayeg itugot nga pagadangat kami sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi nining pagbinayloay sa mga halad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ngatong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong gayud among katungdanan ug among kaluwasan ang pagdayeg kanimo makagagahom mga amahan. Sa tanang panahon og niining balaang adlaw nga nagpasidungog kami sa bulahang Birhen Maria inahan sa Carmen ang imong pulong nilukop sa iyang kasing-kasing og midasig sa tanan niyang mga buhat naghimo kaniyang makanunayon diha sa pag-ampo uban sa mga apostoles pinaagi sa iyang pag-ambit sa buhat sa pangluwas namo naghimo kaniya nga espirituhanong inahan sa tanang katawhan uban sa may gugmaong pag-amuma sa usa ka inahan, sa walay hunong, nagbantay si Maria sa mga kaigsuunan sa iyang anak ug nag-iwag sa dalan sa ilang paglakaw, sa ilang pagpanaw, ngadto sa bukid sa imong himaya sa langit. Siya ang among lamdag o kahupayan o kaluwasan, ang kaluwasan sa tanan namong gilauman, isip mga sakop sa simbahan. Ubusa karon uban sa mga santos ug anghel sa langit nagaday kami sa kanimo sa walay hunong nga pag-awit. So Oh,
ikaw ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu o pagsantos ining mga gasa, aron mahibo kini ilang kanamo, lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha si Jesus sa kalis, bipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoon kamong tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bangko ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso pagkamanhaw, na amo nagkaroon ng kagawasan. Ikaw ang natubo sa sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayon, nga matubang umulagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, lukop sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, kanang ubispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumusab ang among maigsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong, ug kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila amo kang daigon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagahom nga mahin, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Iduon ang atong mga sala, dadon kita niyang makapasaylo sa mga nakasala kanato. Oh,
sa iyo sa mga napasalatana. Ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ipakita ang timaan sa pag-inig suunay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Sa akong buhay.